Dugang 12 ka mga kaso sa COVID-19 sa Dakbayan sa Mandaue ang natala sa Department of Health sa Region 7. Samtang sagad Kabalaka ug Kagool ang gipadayag sa 150 ka mga tao nga mi-avail sa Mandaue teleconsulta human kini gilusad niadtong miaging buwan. Si Chelo Valiena sa report. Sa talaan sa Department of Health sa Region 7 kagahapong adlaw, dugang 12 ang bagong mga kaso sa COVID-19 sa Dakbayan sa Mandaue. Tungod niini moabot na sa 2,633 ang total cases. 78 niini na lang ang active cases. Moabot na usab sa 2,391 ang recovery samtang nagpabilin sa 164 ang nakalas. Sa 12 ka bagong mga kaso, mato ni Dr. Ligaya Lacambini Dargantes, team leader sa Patient Management and Monitoring Team, nga duha kanila natakdan human ma-contact trace gikan sa nagpositibo ng daan sa COVID-19. Apan mas gusto ni Dargantes nga mas agresibo pa ang swab test nga ilang ipahigayon nga maglakip sa mga tindera o dili lang kutob sa contact tracing. It will only tell us nga we need to test more. We need to test more. Dili lang kutob sa mga na-contact trace nato, kundi apil na katong mga establishments nga nagsugod-sugod na sila og open. Samtang sagad sa 150 ka mga tao sa Dakbayan sa Mandaue nga mi-avail sa Mandaue Teleconsult, adunay mga simptomas sa COVID-19 apan mibalibad nga mapa-swab test. Sa teleconsult, ilang nabantayan nga grabe ang Kabalaka ug ang Kagool nga gibati sa mikonsulta kanila. Subay niini may gikuha usab ang Emergency Operations Center nga mga psychometrician aron mo atiman sa aspetong emosyonal sa mga tao nga adunay simptomas sa COVID-19. Mato ni Dr. Dargantes nga kun mabalaka ang usa ka tawo, usa kini sa hinungdan nga muubos ang iyang immune system ug mas sayon na unya nga ang kagaw motakboy sa tawo. Entertain naman gyud tao kanang effects, no? Kanang mental effects aning ato ang sitwasyon karon, so we also include that ang ato ang counseling. Nakigtigom usab si Dargantes sa mga barangay kapitan pinaagi sa online aron mapahinumduman sa pagpatuman sa health protocol. Sagad sa mga kapitan diin adunay daghang kaso sa COVID-19 na balaka niini. Apan mipasalig si Dargantes kanila nga giyahan og dili sila pasagdan. Uban ni June Solon, Chelo Valiena, Balitang Bisdak.